Sagad makita sa mga Christmas village ang White Christmas o winter-inspired. Apan adunay pinalahi nga Christmas village nga gitawag og Christmas in Autumn. Kung asa kini, dungan natong tan-awon pinaagi ni ining report. Pinay White Christmas o winter-inspired. Usa ka mabulukon nga Christmas village ang makita sa mga dapit. Nga sagad maputos unta og snow panahon sa Pasko. Kini ang Christmas in Autumn nga mugna ni Kian Ibarra nga nakadisplay mismo sulod sa ilahang Pinoyanan sa barangay Basak, Pardo, Cebu City. May patigbabaw ang mga nakadiyang kolor sa mga Pinoyanan nga gidayan-dayanan sa Pasko, ang mga tanom o mga dahon nga nagtagak sa dalan. Sa London ang sitting sa Christmas Village diin makita ang Buckingham Palace nga murag tinuod gyud kung tan-awon. Paghatag usab kini og tribute sa reyna sa Britanya nga bag-o lang ni Taliwan. Ana usab ang miniature train kung tan-awon daw tinuod gyud nga nagbiyahe. Siyempre ang Tower Bridge o mas naila nga London Bridge nga bisan sa matalang maabot na. Ana usab ang Ferris wheel ug ang paboritong ride sa mga bata ug ana usab ang Big Ben. Samtang mosamot kay hinganga sa kanindot kun gabi ang sitting kay adunay special visual effects din makita ang fireworks display. Masudong ang anino sa mga reindeer nga naglupad nga nadan-agan sa fireworks. Tinuig na kinigihimo ni Kian og lahi-lahi ang iyang tema kada tuig ug karong tuiga na hukman niya nga autumn inspired aron pagpakita kung unsa ka mabulukon ug malipayon ang Pasko nga sama din is Pilipinas. Christmas in Autumn atong theme karon. So makita nimo ang vibrant colors sa fall, no? Red, orange, yellow. Ug ang nindot kayo lang kay makita nimo ang falling leaves, no? So imong makita dito ka unsa day ka colorful ang ground sad kung mag falling leaves, sama ka colorful sa Christmas din is Pilipinas. Mato ni Kian nga panaad na niya og sa iyang pamilya ang pagmugna og Christmas Village nga gisugdan niya ni adto pang tuig 2013. Bukas ang Pinoyanang Ibarra sa mga tawo nga musudong sa Christmas Village diin nahimo na kining atraksyon dili lang sa masilingan kundi bisan sa mga dumuduong. Naata karon atong Christmas Village diri sa Villa St. Joseph sa Basak, Pardo, siyudad sa Sugbo. Admitido si Kian nga dako og gasto ang pagmugna og Christmas Village apan gamay ra kini sa grasya nga nadawat sa iyang pamilya gikan sa manunubos nga si Hesus. Labaw sa tanan, highlight sa village ang Sagrada Familia nga mao'y sentro sa pagsaulog sa Pasko, ang pagkahimugso sa manunubos nga si Hesus. Dinhi sa Philippines kung wala na sila, wala gitay Christmas. So mo na ato nang gibutang diha ang Holy Family, ang scene sa Nativity, ang bilen kung sa ato pa para makita gid nato ang essence sa Pasko dinhi sa Pilipinas. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.